Sa best of 3 finals sa NCAA Season 98 Men's Basketball, misaad ang Benil Blazers nga mamawi sa Letran Knights sa Game 2. Sa matag duwa, adunay daog ug adunay pildi. Walay swerte kay ang Benil Blazers pakyas batok sa Letran Knights sa miaging Domingo. Sikit kayo ang duwa hangtod na sa third quarter. Apan hinay-hinay nga midako ang labaw sa defending champion hangtod na sa paghuman sa oras. We need to make shots and sa end ng game and siguro mag-adjust kami. Siguro babawi po kami sa second game. Talagang aayusin po namin the whole week yung sistema po namin para maging pulido po pagbalik namin next game. We just have to really get back talaga, and ang maganda sa team namin parang we're in this together, you know, through ups and downs, we're in this together. We just have to regroup and focus kami sa next game. Apan tinguha sa Blazers nga susama sa mga bida sa action movies, human kulatahon sa primero, mubangon, makig-away ug magmadaugon sa katapusan. Saksihi ang ikaduhang yugto sa NCAA Season 98 Men's Basketball Finals karong Domingo kana, December 11, alas 3 sa hapon ug live sa GMA ug GTV.